Dugaya kay dire do may mga kay motor. Ano nga mo dire? Nganong dire man tag-assign ni sir noon nga. Okay ba ni? May mga agi dire. Ano siya nga dagan na kay mga dire. Siguro basi dito gikan no. Oh, bla. Suma. Amang gamad to. Balay. Unong sa kay dako ni. Asa man ka dung? Pauli na. Aman nimong kuan. Asa man ka dong? Among balay sir. Aw nya na kay kuan dia, nay lisensya. Wala aro ba kay lisensya dai? Checkpoint mo sir. Ay, checkpoint. Kita kang geda nami pusil oh. Oh, abi na ko sa syudad ray na checkpoint sir. Apil pula bukid. Dire man may gi-assign ni sa among kuan, sa among chip. Mo ning dire may bukid kayo. Nya, unsa man yung pusil ya? Di mo na tinuod. Ay, sorry. Muna siya pusil nga pang bukid. Ikaw pang pusil eh ng kahoy sir. O pang bukid eh ng pusil sir. Magpapong kahoy sir. Huwag mo pusil. Ay, kapilosopo ko nimong bataa ka. Haman namong helmet. O helmet sir. Tara o. Ang ngayon ano? Ka-original ano? Gusto mo na kapin? Nga, dakpon ka kanya sir. Nakomplito mo ka na mo kay helmet. Aw sige. Asa man imong kuanon? Lisensya. Unsa man ang pangalan nimo dong? Akong ngalan kay alias Boy Pamantak. Sige. Panday, panintir kita. Sige, lahos. Rinto na tadi ay. Pwede na ko makalahos. Aw. Sige, sibat na. Padali. Ay, saba sa uban na. Gusto mo sa pre? Ay, Parin mo ito ay palahos. Parinti. Aw, parinti mato niya pre. Igagaw na ko to. Ang igagaway rin ni pre. Kasi uy, magod kay dili pa luton pa kayo. Tanaw tong itsura to. Para di na ta madugay ba kayo? Hapon na ako. Hapon tayo mahimo rin. Sus pre, kung dili pa gito nimo prente pre. Adakpan sa to pre. Aw, uno? May pe, wak ko tugiang kuno parinti no? Kakwarta na ang tatagkaon pre. Kaya nga ato pre, may tugiang kun lagi. Awa. Gani pastilan nang babaw. Sige, sunod. Basinar na pinuagi pa eh. Nga to ang kunon pa. Para makakwarta ta. 1 hour later. Matay pre, hapon man kaulanon pre ah. Ilom na gid pre. Wa may mangagi ko rin pre. Bukid mo kay ni. Ops. Asa man ka? Dito sa barangay Bugo. Asa man ka madto ay? Dito ko madto sa kwan, barangay Lumugmug Purok Bugwak. Magunsa man ka dito? Adto ko sa nanay. Maganda ni siya boss. Nganong harang mo ni dire? Kita kang na ako'y pusil. Checkpoint ni. Oh, checkpoint ni sir. Checkpoint ni. Dire may assign sa among chip. Ay, nani checkpoint dire ning bukid sir. Abi na ko syudad rin na checkpoint. Dapit sa. Amang helmet mo karon. Ay, buta mo siguro ka boss. Ay sir. Wa kita na. Wala ko helmet sir. Wa kita na. 400 kipalit ako ni original. Nya ano ni mong lisensya? Ay sir, kung lisensya sir, nabili na rin balay sir. Dito ko nang palakson ni sir. Di pwede kuha ng lisensya sir. Balik lang ko dira. Ano na yung pangalan ni mo di ay? Ako si Boy Laag sir. Anong Boy Laag mo na yung pangalan? Ay, magbuot Boy Laag ako ngalan. Ikaw, sa di ngalan mo? Bantay, magbuot ang pangalan doon na. Ako pangalan? Nindot pa si mo ha. Boy Lakaw-Lakaw. Ay, parintir ta. Boy Lakaw-Lakaw, Boy Laag. Boy Lakaw-Lakaw, Boy Laag. Saan? Pwede ako malahos? Parintir, dito. Ito, wala ko na lagi. Sibat na kay basig na pa yung kakita ato nun, dali. Unsa man to pre? Ikalahos may nimo.
Hindi pa nang kuto pre, kay parente na to. Ah, unsa rin ni pre? Parentihay din di ay. Imo ang gani, parente, gani to, gipalaos, magani nimo. Imo nang parente. Tay pre, makita ni gyud. Hapon na lang. Kita ka tuba ni. Welcome to my guys! Yeah, Kung bago ka pa lang sa aming channel, please like, share, and subscribe. At i-click nyo ang notification bell para updated kayo sa aming mga video na ina-upload. Alright. Naman. Puro sa Video mo ako. Eh, nara. Okay, sakit akong samad. Pero masakit ang gibiyaan kaniya. Okay, sakit akong samad. Pero masakit ang gibiyaan kaniya. Bisa, doon na ako ulit. Siyempre. Dugaya kayo doon. Dawa may mga agis yung motor. Hindi nga makikiri. Anong dire man tag assign ni sir na niya? Bukid man ni. Ang mga agis doon. Aja nga, lagan na tigmagi dire. Ah, siguro basta dito gikan no. Oh, bro. Ma, amang gamag to. Anong siya kay? Lakop na. Asa man ka doon? Uli na. Aman ni mong kuan. Kami. Asa man ka doon? Sa among balay. Ayo ana ah. Pastilan. Lihok tanawang view to. Nya. Asa man ka matugay? Asa man ka doon? Sa among balay. Wala pa. Go. Sa among balay, sir. Go. Aw nya na kay kuan niya. Bisin siya. Wala aro mo ko yung sinsya na eh. Go. Dapat. Checkpoint eh, sir. Ay, checkpoint. Kita kan geda namin pusil oh. Go. Oh, abi na ko sa syudad ray na checkpoint, sir. Apil ko na bukit. Trigo. Ay, dire man may gi-assign ni sa among kuan. Sa among chip. Morning, dire may bukid kayo. Nya, unsa man yung pusilya, di mo na tinuod. Uli chip pusil nga pang bukid. Go. Aw, pang pusil eh ng kahoy, sir. Go. Aw, pang bukid eh ng pusil, sir. Ah, magpapong kahoy, sir. Wow, hewa pusil. Go. Ay, kapilosopo ko namong bataa ka. Haman namong helmet. Go. Kung helmet, sir, tara, oh. Ang ngayon, ano? Sa original, ano? 2,000 na kapil. Ay, si Bibi ko. Nga, dakpan ka kanya, sir. Nakumpleto mo ko na mo ko helmet. Sige. Balik sa... Oh, sige. Asa man imong kuanon? Bisin siya. Balik sa may pangalan mo, day. Abi na, kumunong ka, ganyan. Unsa man ang pangalan nimo dong? Mr. Taborcio. Mr. Gino. Go! Akong ngalan kay alias Boy Pamantak. Go! Ah, sige. Panday, palintir kita. Sige, lawas. Lawas, palintir kita. Go! O, parintir na tadi ay. Wala. Doon. Sige. Sige. Parintir na tadi ay. O, di yan kong kanahos. Go! Aw. Sige, ibat na. Dili, ay saba na. Go! Go! Ay, Parintir mo tayo panahos. pahinti na to pre, pahinti. Ay, isa, pusa. Okay. One. Mana? Okay, go. Aw, pahinti na to niya pre. Igagaw na ko to. Go. Go, eh, pre. Ay, nagsaba niya. Doon kay. Okay, balik ito pre. Kaya na, kurang mo Go. Gagawin ni pre. Kasi pre, looy po kayo. Go. Looy mo kayo dili pa luton pa. Kaya tanaw itong isura to. One, two. Ako itong ipalusot kay. Di na ta madugay ba kayo? Hapon na ako. Hapon tayo mahimo rin. Go, sus pre, kung dili pa dito ni mo prente pre. Adakpan sa to pre. Go. Aw, uno? May pewa ko itong giang kuno parenti no?
Kakwarta ang taon pre. Gani. Ato to sa taman. Sige. Kakwarta na ang taon pre. Sayang na ato pre may tuok sa angkon lagi. Awa. One, Tay panuba ron. 1, 2, 3, go. Gani pastilan nang babaw. Sige, sinapay. Sige, basig na. Yap. Mana? Sige. Count balik eh. Go. Sige, sunod. Basig na pinag-agi pa eh. Nato ang kunon ko. Para makakwarta lang.